Sa subog panay doon. Nanay kung guys sila no kay para mga kwarta. Hoy! Now! Tugtong na pagka ha! Sa tayo mga pulit daw. Asa tugtong? Ah, ilaw mo niya go slide siya. Ano po? Ay hapon, manihapon, okan. Kami tayo. Oh, kaunti po ang mutan. Sige, makawanta ka, Sige, kay kuanan ka. Mukawala ito eh. Huwag mo ko yung uli. Ah, sila din. Lang, ano kung pa kung saan sipa, kung ba Para kiman din nila. Sa mga kuanday. online. Ano ako, mas lako na KR. Ano mo? Basin. Mag-party nila, mag-online. Mag-party mo na sila. At pagsabaw mo, bebe. Party na nila. Manihapon, manihapon. Ang kukuha. Eres pinky nito. Ang kaon sila. Ayun. Mayo. Siya. Siya pala yung pinky. Wala ka, Bok. Wala. Ano sa sila? Talo. Ito nga. Ano ka? Uy! Uy! Ano to? Ano to? Ano to? What? Wala eh. Cellphone. Atot na nga bata. Hindi na magkaon pa, wa! Bangkot na raw na. Binakok ang wire, yung ibot. Ibot yung wire sa aircon. Wala eh. Tapos nga. Ano man yung apaw? Tungtong siya kasi ganawa. Abot tungtong man siya. Ano di? Ano na? Awa lang. Di mo tungtong ha? Ano? Mga bata ang minigungwin. Mga bata. Ayaw din daw. Ang batan uno. Sinilap na ng wire, Zek! Uy! Serve ang kuan. Pizza, pero lahat na sa kuan, giper. Paper lahat. Call kayo. Giper. Capsule. Pang sponsor. Ano ka? Ito nga rin. Uyag. Kaon pa, uy. Ayan nga. Ang payabin niya. Yeah. Ito ang sindahan niya.